Here guys, diyan ako diri sa bus. Paingon ni siya sa Gaisano. Hala, basin traffic kaayo no. Makaapas pa baka ta. Diri ta sa Atubangan. Atubangan mismo. Paingon daw ni Gaisano. Diyan na pa sa bus. I-try lang nato guys. Maapas pa nato no. Kay alas 7 man sa gabi ang biyahe. Pero wala sad ko mahibaw basin o fully book. Dili dito merkado. Merkado? Oh, tay wa ke saya ro bay. Okay lang, ticket. Donsal nga James yung katong 146 nga Ritso. Kuday pa saya ro dito sa sulod. Kaya sira. Pagiasa. Ito yun. Ini lang bro. Yara oh. Salamat ha. Ang helmet. Maganda. Salamat. Nang dugam sa kamang. Dali mo dali po. Dari mo. Thank you. Uban na lang. Uban mag-ani. Ako ang tagignan. Mawo ko ni bali Tugo. maani. Ay, ako lagignan. Lagi ako na sa gignan. Pagtugo na lang. Pagtugo. Nasa online. Oo, nasa online. Sige na. Sige na ba? Ako lagignan si Ani. Ugma sad sila. Oo, mga ni sila lang una. Sige na. Nasaya nga uy. Sige na ba? Adi na lang siguro tayo. Daan pa jud ko kay ngano. Dito mag sa Matikaw na nadugay sa ko dito kay gipalitan pa na akong bugas sa kumangkod. Masag lagi. Sayang kaayo guys. Sayang. Bye. Bye, Ampi. Bitaw no sige. Sige, sunod Buho na lang. na lang. Buho na lang. Ato na siguro ko balik lang siguro ko sa Matikaw. Pista man sa dito karon sa ilaha. Pista di ay. Oh. Nga, gusto lagi na po bang nga magkuan ko dito kay sa senior staff namin. Bugani.
Kung makapas, huwag ka ang inyo sa Domingo, pumanggod. Lagi sa Sunday pa Oo. no. Ako nga na lang. Ako ba yung damani? Masa ba na Friday patawag man no? Oh, Friday. Ako sa Domingo. Umaw mo sa gabi mo, abot po. Plus TV. Ha? Alaw na sa pudto. Abot mo plus TV sa gabi sa... Ugma. Oh. Ano lang. Naglibog ko. Sige na. Lagi na anak Sige ka. na, sige na, sige na. Larga na mo no. Oo. Oh, sige, bye. Bye, sis. Bye. Salamat. Amping, bye-bye. Bye-bye. Chat-chat na natin. O sige, sige. Bye-bye. Salamat sis. Uy, amping ha. Salamat. Nagid ang last. 7:30 ang kuan. Larga. 7:45. 7:45. Alam, may good hapit na. Okay. May gani. Bye. Nagyo magusila nga ang light ferry kuno kuan pod ko. Ang Trans-Asia ra. Siya rin, bulibog na mo gini back out, nag-change ko ako. Ah, Back ko lang. alit. Yan na, ay patayo. Patayo, bab. O, bando nila 7:45. Malin man to kuwan doon. Bukal yung isakyan para mabagin ko. Oo. Nasiliti man ang bukal yung nila dyan. Mga kauban doon man ito. Kuwan mo ito yung nakabas ganina. Doha. 7:45 ra pa mo larga. Oo. Kana siya, butang na siya galas kutso. Diara ya oh. Salamat ha. Yeah. Salamat so much. Yan, init pa ang tulay Bilis siya. ka. Ay, si mama, hindi ni mama. Kuya, ma'am. La, madam, nakakuha ko. 7:45. Light ferry, oh. Oh, good luck. Salamat. Sige. Bye, madam. Sige, bye. Follower, guys. Salamat. La, diritso na ko. Hala, dayon jud ko, guys. The next day. Hi guys, good morning. Hapit na siguro may mag-abot kay alas 4 naman.
tugnaw kaayo. Nagkuan ko dani, suot ko dani kaganiha. Ako ning gihabol-habol kaganiha kay grabe ka tugnaw. Unya akong tiil, akong gipahulay kay guot kaayo. Atong itry adto basig na anay kantin nag-open na. Maghigop ta og kuan anang noodles, no? Good morning, tanan. Unya nga akong panihapon. Dira akong panihapon. Mura na akong panihapon kagabi. Nya akong power bank hapit na malubat. 13% na lang. Gamay na lang ang kulang, lubat na. I-try na to guys, basin open akan. Sarado pa. Sarado pa ang kanting. Sabi na kong open na. Balik na lang tagtulog. Pero alas 4 naman guys. Hapit na siguro ni mag-abot. Ay, layo. Ayan kay Baganti. Murag layo pa di eh. Nag-open na ang kantin na ako i-order nga bulalo. Mamainit na ninyo guys. Guys, tugnaw kayo. Naunta. Nag-abli na ang kantin. Ako i-order kani bulalo. Saan ni karon nag-ulan guys. Cebu. Diyan na jud mi. Dunggo na jud ni karon taod-taod. So magpit senior ta diri sa Cebu. Di jud ingon nga taligsik uwan na jud siya tapos ang mga pasayro nanganaog na ang uban wala pa. Ako unya na ko taod-taod kay murag makabasa jud ni ao. Tanawa.
medyo siya kusog. Dunggo na jud ang among gisakyan, pero ang nakakuan kay nagulan siya. So kung mukanaog na ta karon, I'm sure nga mabasa jud ta. So welcome Cebu. Hinahinay ta dani kay naay nakadidyas ra pa. Oh, tanawa. Ay, ni arang-arang na oh. Ni arang-arang na ang taligsik. Hinay na kaayo. So, diretso na din ta paubos, guys. Paingon na po sa ubos kay nilurang na ang ulan na nibalik pagkuan di ay oh. Nibalik siya pag taligsik. Akong isuot gyapon ni ang akong kuan jacket bitawag ani. Bis nga hinay na to kaganiha. Ano ko nalimtan ato? Ang tubig. Sayang ang tubig ba yun? Kay 30 pesos baya ni siya. Kani siya nga tubig diri sa kuan. Light ferry. 30. Sayang ni day. So ato ni siyang dalhon. Kay mahal kaayo ang tubig. Bitaw guys, thank you so much. I'm here back sa Cebu City. Medyo hinay-hinay na sad ang kuan oh, taligsik. So diretso ta. Daga nagkontak sa kuan nga moadto sa ila. Pero karon moadto sa kusa akong kauban sa trabaho sa una. Ato sa Lahog. Invite ko niya for breakfast. Try na to nga moadto dito karon. Ay. Hinahinay lang ta kay ano. Danlog mga day. Nagtaligsik pa hapon. Ako sa lipat yun ha. Hello, uy. Ulan jud siya guys. May lang ugmapon sa pagsinulog dili mag-ulan no. Diyan ako dili na area. Diretso ta karon sa Lahog. Kay akong kauban sa una sa trabaho, na yun siya nga dito ko mag breakfast. Char kaayo no. Ulan. North Bus Terminal. Ang itatag masakyan paingon sa Lahog. May gani kay nilurang ang taligsik. Dili ra kaayo sa inyong nakusok. Welcome to Cebu. Pit Senior. Kajut sa ha. O sige na, okay na. Mag-motor ride taani guys kay grabe ka traffic daw. Ang aksi sa mga sakyanan grabe. Dugay kuno kayo makalusot. So mining motor kay makapasikot-sikot ni siya. Salamat. Kajut pa ha. Ya, salamat ha. Salamat kayo.
Diyan ako guys. So magkaon sa kay murag gutom. Diyan na guys ang akong kauban sa una sa trabaho. Naana siya kaugalingong negosyo diri. Daw si Madam Food diri sa Pikas. Hi! Iyahang negosyo dani, iyahapon sa negosyo diri. So nindot nga pagkatandim no. Kay silang duha na adjoy negosyo. So diri sa ko, magkaon sa ko diri karon kay murag something gutom. Kaya ang akong kuan kaganiha, katura mang kuan cup noodles. Dayon kagabi nag Skyflix ra ko daw nagkuan nagtubig. So karon mamahaw ta diri. Mamahaw na ta guys, tapos akong sudan kaning tortang talong. Nga. Royal dayon. Mamahaw ta. Sige, uy, man ako. Hi! Kani sila nga mag-asawa, kauban ako ni sila sa una sa kuan, Angel's Burger. Nga nakapundar-pundar sila, nakatigom-tigom sila mao na karon na sila ikaw galingon nga karinderya. Tungod sa ilang papaningkamot, nakakagalingon sila og business nga karinderya. So, ali na mo diri kay mga unta. Mga una ta guys, kay gutom na. Dami atong sudan. Half rice ra ni kay para ma-reduce tag maayo ani. Bawion sad unya. Ikaw mga unta. Dagan mga unta ni kay atbang man sa eskwelahan. No? Eleksyon, naganda ako. Kung eleksyon, kay doon naman sa eskwelahan da. May klase ron. Kami ng eskwela taga Davao. Taga Davao? Nga naman, taga Davao. Mapilog, sayaw. Street dancing. Mabot gahapon. Abot sila gahapon. Mga unta guys. Saan tuyo ka? Saan ako tuyo, mi? Oh, Yan? Abot, ramon. A few moments later. Hi guys! Di ako sa akong girintahan nga lodging house. Bitaw guys, nagpaway ko diri sa TMS. Mga unta, kay na ako'y gipalit kaganiha dito sa karinderya, pagbit dayon kanon. Nya, diyan ako diri sa kuan, akong room. Saan siya dang mao ni siya akong dala-dala na ni siya. Mao ni ang yawi gihatag ni Madam. Hi sa dan sa akong vlog da. Mayamiya lifestyle, makita ni mo sa Mayamiya lifestyle. Yes. Kunya di ayawi gihatag kani siya naa siya deposit nga 300. Madala-dala na ko ni ang yawi kung asa ko paingon. Pero ang katong deposit na ko nga 300 dani sa yawi, pag out na ko unya ako ra ni siyang madala. Di ako diri sa TMS. TMS diri sa Kulon no. So mugawas ko karon human ako kaon kay kuan napakoy paliton. Kay gi-check na ko akong sanina, wala na ko'y masuot dai. Na ko'y duha ka bulingon, naadani akong giputos sa cellophane. Pwede ara. So at least maka pit senior jud ta ugma pohon. Ay ugma pohon ang pit senior da sa Sunday pa no. So di ba ni ugma dagsa na jung tao diri no. So makuha na ni mapuno na tanan ugma. Mo ba? May gani kay naka-check-in ko char. Bitaw mo out ramang sa Godani Dam. Ni check-in ako diri kay katugon kay ko kaganiha. Niya nangutanahan lagi ko nga asa ko pwede mag-check-in.
Nya. Namay ingon nga diri team S. So diri ko nag-anha. Nya dira ako mga bulingon, ako nang gisuldaan sa cellophane. Duha na kabong akong bulingon, guys. So di ni siya manimaho kay ayo na ko ni siya pag utos. Magpalit ko karon sa sanina kay wala ko'y saninaon. Nya kani wala pa ni siya nasuot kani dala siya kani wala pa ni siya nasuot pero ugma dili ko no pwede mag hold dress dili ko pwede ugma mag hold dress mga jay kinanglan ugma t-shirt and pantalon so may akong suoton ugma dili ko mag hold dress ugma isip respeto sa ato ninyo santo ninyo kani pangtulog kani jacket nya pagkahuman ako karon kaon mag-out ko diri kay na ako'y paliton magpalit ko t-shirt siguro then magpalit ko sad ko panty kay wa na ko'y panty mga manang unya magpalit sad kog samin kay wa na ko naka double check sa akong kuan sumpa nya akong sapatos dami isa mo pa ni nagamit so dana lang sa siya and ang akong kuan isuot ka ganiha, pita-pita na siya kay ano, ulan man gud ka ganiha pag kuan, pag abot namo diri sa kuan, pagdunggo, ulan. So karon ato sa ni siyang ilain nato ni siya kay wa pa ni siya nasuot. Yang saksakan di adani ang saksakan. Nangayo jud kog lamisa, matungtungan daning bangko kay para matungtong. Uy, Ginoo ko. 12% pa siya, guys. Dugay kay siya nag-charge. Nya karon mo kaunta na ko'y tubig. Kuman na to kaon ani magadto ta dito sa magsuroy ta. May mga sarina diha dam area anay daghang tinda. Kani wala gani ni siya na charge. Wala na ako siya nagamit. Lubat man. Wala ko kapangandam sa kuan. Kay pagikan dito ilan ni iking murag kuan ni siya 35% masiguro. Manang wala na ko siya na pangandaman o charge. So karon mga unta. Kuan ni siya, guys. Ana ang one rice packet. Madam, wala din mo libre gani towel. Towel. Oh, wala siya towel gani dam. Hala, uy, bibo na kaayo diri sa Cebu. Pero mukaon sa ta. Walay towel, maligo ko unya. Wala na towel gani madam. Ay, salamat. Walay sabon. Kuha na siya no, ay shampoo. Shampoo, nya towel. Sa Cagayan bitaw akong giganahan katong Damorbi. Nindot dito ang ilahang rooms. Kay naay table, naay wifi, naay TV. So karon wala ko kahibaw sa regular price nila kung kuan kana ang daily pit senior kay pit senior price man ni agud ang ilang 400 murag ingana so mga unta ingani ra atong kuan ha lifestyle karon ay lifestyle atong sitwasyon update for my Miami lifestyle kana siya kuyo kayo kay pwede na to ni kuan pwede na to ni bunal ba mga una tadsay para unya suri-suri na ko dadto nya pakbit lami kay ni siya, guys, pakbit utan ang atong kuan karon hatirada nya na daw sabon kinamot ra ta, guys. Wala madam. Ang sa'yo siya, habol? Habol with sabon. Wow. Uy, mga unta, mga YouTube. Sige, salamat.
Kwarta rin ang... Kwarta. Kwarta rin ang mo, guys. Kwarta na ilangan Hi, guys. dani. Welcome to my vlog. Yes, si Madam. Kaya tagal ko niya ang towel daw, kuan, sabon daw, habol. Kay kaganiha. Wa man diha, mao naman na siya unlan naman inaadani. So mga unta guys. Naprint na. Mga on. Ang sagol ako karning baboy. Yang pinakbit. Ang katong ako gikan-an kaganihan dito sa lahog. Magtiayon to sila. Kauban sa to sila sa una sa Angel's Burger. Kauban po sa tula ko sa Angel's Burger ang katong laki. Gikan sa Manila, pag opening diri sa Cebu, kaming duha ang ipadala diri sa Cebu. Kami ang nag-opening diri sa Cebu. Ya mautuan nga pag abot sa time nga naanay franchise, ako dito ko sa company, siya dito sa franchise. Mutong nagkabuwag mi. Nya, continue gyapon ang among kuan communication kay ngano. Ninong man ko sa iyang anak katong kamagwangan, and then ang iyang anak kay bright kaayo. Tag 90, 95, 94 ang grado. Halos tanan. Nga. Tagay niya, gatagan sa na pinasuhan. Hurot ng kanpon, napay kuan o. Pakbik. Lami ang nilutuan ni Aljeng o. Siya ang luto gani kaganiha. Kay kung naay pakbit kaganiha, kanira akong pamahaw. Ko nga, baluti na lang ko anak bikay para pag mata nako na ako'y makaon dayon. Muni akal paniudto ta. Ay alauna naman. Kung nga ako kontak ni Sis Lini kay murag ni panguhay pa sa to sila kay nakato man sila simala. Ato nagsimala. Gani nahitabo ka gabi dito sa pier. May gani kay naay bakante like ferry. Unya timing pa jud kayo kay ako ang last nga gihatagan sa ticket kay last na kunutua. Timing kayo man ang pagbuot jud sa higayon nga mag-anha diri sa Cebu. Ako yung ito ng utang ni sayang. May nag-invite ako Magkita mi sa Robinson. Busog na.